Kini ang public market nga usa sa tulo ka building nga kontrobersyal ang gasto sa pagtukod panahon kang kaniadto sa San Jose Mayor Ruben Ecleo Jr. Gipagamit na ang merkado apan dili paghapon mapuslan ang ikaduhang andana sa wala pa mahuman nga merkado. 3.56 milyon pesos ang audit sa nahuman nga bahin apan 3.86 milyon pesos ang gibayad sa giingong gipaboran nga contractor. Sa desisyon sa Sandigan Bayan nga arestohon si Ecleo sa kasong graft, ang uban sa taga San Jose gusto magpakahilom lang. Ako wala ko kabalo ana, wala ko kakuan, wala ko kasuhito ana. Bahala kay silang batas dito, di sila nang magbahala. Thank you, man. Kami wala ning kuan nga mga nakatira dito, wala ning pakialam diyan. Si Ginang Muding Aldevera nga PBA member og napulo ka tuig na nga fish vendor sa merkado, dili katuo nga sad-an si Ecleo. Kay ang alam namin si Master mabobotin tao, hindi siya ano. Gipangita sa news team ang kanhi planning and development officer nga si Anadelia Navarra nga kaubang akusado ni Ecleo sa kasong graft apan walay makatudlo kung asa siya makita. Si Navarra gihukman sa duha ka ihap nga paglapas sa Graft and Corrupt Practices Act o gihukman nga mapreso sa 20 ka tuig. Direkta man nga apektado ang mga nagrenta dinhi sa wala nahuman nga merkado apan bisan sila lisod pulsuhan tungod kay walay gusto mo komento sa kaso. Rog Kultura, Patrol sa Caraga, Dinagat Islands.